2 Samuel 23. Si David nga anak ni Jesse mao ang tawo nga gihimo sa Dios nga bantugan o gipili nga hari sa Dios ni Jacob ug maoy tighimo sa mga matahom nga awit sa Israel. Mao kini ang katapusang mga pulong ni David. Nakigsulti ang Espiritu sa Ginoo pinaagi kanako. Ania sa akong baba ang mga pulong niya. Nagsulti ang Diyos sa Israel. Ang dalangpanan sa Israel nag-ingon kanako. Kung usa ka tawo maghari subay sa katarungan ug mahadlokon sa Dios, mudan-ag siya kanila sama sa kahayag sa kabuntagon, sama sa sidlak sa adlaw sa buntag nga walay panganod, sama sa ulan nga magpaturok sa balili sa yuta. Oo, dili ba ingon ni ana ang pagbarog sa akong banay nga giubanan sa Dios? Kay naghimo siya kasabutan nga walay katapusan uban kanako. Maayong pagkahanay o dili mausab. Dili ba himuon niyang malampuson ang iyang mga tabang kanako ug ang tanan kong tinguha? Apan ang wala motuo sa Dios sama sa mga tunok nga ibalibag lamang. Dili sila kakuptan, kay ang mukupot kanila kinahanglang sangkap sa puthaw o sa bangkaw, o sunugon sila diha sa ilang nahimutangan. Mao kini ang mga ngalan nga bayani nga nag-alagad kang David. Si Jose Basebet, usa katakunihanon. Siya'y pangulo sa tulo o nakapatay siyag 800 katawo, pinaagi sa bangkaw sa usa lamang kasangka. Sunod kaniya, mao si Eleazar, ang anak ni Dodo nga taga-aho. Kuyog siya ni David sa paghagit nila sa mga Filistihanon nga nangandam didto alang sa panag-away apan misibog ang mga Israelita. Miasdang si Eleazar o gipamatay niya ang mga Filistihanon hangtod nga dili na niya mapakyaw ang iyang kamot o dili na niya kabuhian ang espada. Gipadaog sila sa Ginoo niadtong adlaw ug ang gihimo sa mga Israelita sa pagpamauli nila mao ang pagpanguha sa kasangkapan sa mga Filistihanon nga ilang napatay. Ug sunod niya mao si Sama nga anak ni Age nga taga-Harar. Nagtigom ang mga Filistihanon didto sa Lehi diin may jutay luna nga nalukop sa mga batong ug ang mga Israelita nanagan aron paglikay sa mga Filistihanon. Apan nagpabilin siya taliwala sa tanaman o gipanalipdan niya kini o gipamatay niya ang mga Filistihanon. Dako ang kadaugan nga gihimo sa Ginoo alang kanila. Unya, tulo ka katluan ka pangulo nanugbong sa ting-ani ug miadto kang David didto sa langub sa Adulam. Nining higayuna nagkampo ang usa ka pundok sa mga Filistihanon didto sa walog sa Rephaim. Didto si David sa kota o didto sa Bethlehem ang kampo sa mga Filistihanon. Ug miingon si David, pagkaanindot unta kung may makapainom ka na kong tubig gikan sa atabay sa Bethlehem nga duol sa ganghaan. Unya ang tulo ka maisog nga sundalo milata sa kampo sa mga Filistihanon ug mikalos og tubig sa atabay sa Bethlehem duol sa ganghaan ug ila kining gidala kang David. Wala imna ni David ang tubig apan iya hinuon kining gihuwad o gihalad sa Ginoo. Ug miingon siya, dili mahimo o Ginoo nga imnon ko kini. Imnon ko ba ang dugo sa mga tao nga misugal sa ilang kinabuhi aron pagkalos ni ining tubiga? Busa wala siya moinom. Mao kadto ang mabuhat sa kaisog sa tulo ka bantugang sundalo. Maoy pangulo sa katloan
Si Abisai nga igsuon ni Joab, ug ang ilang inahan mao si Seruia. Pinaagi sa iyang bangkaw, nakapatay siya 300 ka sundalo ug nahimong bantugan sama sa katluan. Siya ang labing bantugan sa katluan ug nahimo siyang pangulo nila apan wala siya makatupong sa kabantog sa tulo. Si Binaiyas ang anak ni Joyada, usa ka isog nga tawo sa Kabseel nga nakahimo og mga dagkong buhat. Nakapatay siyang duha ka pangulo sa Moab. Milugsong usab siya ug gipatay niya ang usa ka leon didto sa usa ka gahong. Usa ka adlaw niya nga nag-ulan og yelo. Ug nakapatay siyang usa ka Ehiptohanon nga gwapo. Nagkupot og bangkaw ang Ehiptohanon apan giadto siya ni Binaiyas nga nagdalag sungkod ug giagaw niya ang bangkaw sa Ehiptohanon ug gipatay niya ang Ehiptohanon sa iyang kaugalingong bangkaw. Gihimo kining mga butangan ni Binaiyas ang anak ni Joyada ug nabantog ang iyang ngalan sama sa katluan. Apan wala siya makatupong sa kabantog sa tulo ug gihimo siya ni David nga pangulo sa iyang mga gwardiya. Ang ubang mga sakop sa katluan naglakip ni ining musunod. Si Asahel, igsuon ni Joab, si Elhanan, anak ni Dodo nga taga Bethlehem, si Sama ug si Elika nga taga Harod, si Heles nga taga Pelet, si Ira nga anak ni Ikis sa Tekoa, si Abiezer nga taga Anatot, si Mibunay nga taga Husa, si Salmon nga taga Aho, si Maharay nga taga Netofa, si Heled anak ni Baana nga taga Netofa, si Itay anak ni Ribay nga taga Gibea sa Benjamin, si Binaiyas nga taga Piraton, si Hiday nga taga Kawalugan dool sa Gaas, si Abialbon nga taga Araba, si Asmavet nga taga Bahurim, si Eliaba nga taga Saalbon, ang mga anak ni Jasen ni Jonathan, si Sama nga taga Harar, si Ahiam anak ni Sarar nga taga Harar, si Eliphelet anak ni Ahasbai nga taga Maaka, si Eliam anak ni Ahitofel nga taga Gilo, si Hesro nga taga Carmel, si Arai nga taga Arba, si Igal anak ni Natan nga taga Soba, si Bani nga taga Gad, si Selek nga taga Amon, si Naharay nga taga Beerut, ang tigdala sa hinagaban ni Joab nga anak ni Seruia, si Ira o si Gareb nga taga Jatir, o si Urias nga Hitihanon. Mao kining tanan ang 37 kabantugang mga sundalo.